sakit, ang paggaib ug paghampak sa atong Ginoo sa usa ka haliki. Unya, gikuha ni Pilatos si Jesus ug iyang gipalatos. O Maria, inahan sa kaisog, among gisalig kanimo ang tanang mga tao na nakasinati sa inhustisya. Katagi sila og kusog sa paglaom, alang sa usa ka makianganon ug panag-igsuunay nga kalibutan.
Ang ikalimang misteryo sa kasakit, ang kagilansan o pagkamatay sa krus sa atong Ginoo. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan, o sa tinunan na iyang gimahal na nagkaroon dito, niingon siya sa iyang inahan, "Tatay, siya ang iyong anak." O niya, niingon siya sa tinunan, "Siya ang iyong inahan." Sugal ni Arto, gidala sa tinunan si Maria, ang dito lang puyo sa iyang balay. Kumari makalilaw si Jesus sa suna, niingon siya, "Nagtanto sila." O niya, niluot siya o namatay. O Maria, ibugbog nato sa simbahan ang pagkamakananayon sa gugma, taliwala sa kalisod. Kung ingat kami sa inyong pinakaanong pagtanda. Amahan mo, kaana sa mga langit, pagday ko ng iyong ngalan, kuwapot ka na mo ang iyong hiharian, patungo na iyong pagbuot, dili sa kita may sarap. Paghimaya ko Maria, na puno ka sa grasya, ang iyong anak kanino, mula ikaw sa mga babae na tanan, bulahan, manusat, ang bunga sa tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, iako mo kami mga kasasala, karon sa oras ng among kamay. Amen. Paghimaya ko Maria, na puno ka sa grasya, ang iyong anak kanino, bulahan ikaw sa mga babae na tanan, bulahan, manusat, ang bunga sa tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, iako mo kami mga kasasala, karon sa oras ng
Uban ang anghel, ngayon ang mga babae. Ayaw na mo kahalan. Nasayad ako, malamit na kamo, kamasos, magulang sa masasas. Wala siya din. Napanaw siya, sumala kayo sa iyang gingon. O Maria, inahan sa kalipay, itugod na kami mamahimong mga saksi sa maayong balita o malipayon kanunay sa paglaom nga makaampit sa bangkete sa kinabuhi. Amahan namo nga anaan sa mga langit, pagkaigo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami nga mga kasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami nga mga kasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami nga mga kasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami nga mga kasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami nga mga kasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami nga mga kasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami nga mga kasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami nga mga kasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami nga mga kasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Himaya sa Mahan, og sa Anak, og sa Espiritu Santo. Maingon sa simbahan, karon sa gihapon, o sa mga katuligan na walay katapusan. Amen. O Jesus ko, Pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, o dadaan na ng mga alas sa purgatorio, ngadto sa langit, tinagin kayo tatong mga nanangalan sa imong kaluoy o parabang. Amen. Maria,
ikaduhang misteryo sa himaya, ang pagsaka ni Jesus sa langit. Human makigsulti kanila ang Ginoong Hesus, gibayaw siya ngadto sa langit ug milingkod sa tuo sa Dios. O Maria, inahan sa paglaom, dasiga kami nga mahimong balaan o tinuod nga mga Kristohanan aron makaapil kami usa ka adlaw ni ana uban sa tanang mga santos sa langit. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae ng tanan, ug bulahan man sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae ng tanan, ug bulahan man sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae ng tanan, ug bulahan man sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae ng tanan, ug bulahan man sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae ng tanan, ug bulahan man sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae ng tanan, ug bulahan man sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae ng tanan, ug bulahan man sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae ng tanan, ug bulahan man sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae ng tanan, ug bulahan man sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Hingaya sa amahan mo sa anak o sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, Pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Ug dadaan na ng mga alag sa purgatorio. Ngadto sa langit, pinalaya kayo tatong mga nanananglan sa iyo na luto ug karagak. Amen.
misteryo sa himaya ang pagpunsad sa Espiritu Santo sa mga apostoles o kang Santa Maria. Unya nakakita sila daw mga dila sa nga kalayo nga nagtungtong diha sa matag usa kanila. Silang tanan na puno sa Espiritu Santo. O Maria, inahan sa simbahan, tudluin kami nga mahiusap kang Hesus aron ipaabot sa among mga kaigsuonan sa gahom sa Espiritu ang gasa sa tinuod nga kahiusahan. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang ngalan mo namo sa mga adlaw, piada ka namo karong adlaw, ug masayloa kami sa among mga sala. Napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iambo mo kami nga mga sala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iambo mo kami nga mga sala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iambo mo kami nga mga sala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iambo mo kami nga mga sala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iambo mo kami nga mga sala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iambo mo kami nga mga sala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iambo mo kami nga mga sala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iambo mo kami nga mga sala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iambo mo kami nga mga sala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Himaya sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Maingon sa sinudan, karon sa gihapon, o sa mga katuligan nga walay katapusan. Amen. O Jesus, Pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dala man ang mga alak sa purgatorio, ngadto sa langit, kinahanglan kung mga nanananglan sa ikong purgatorio. Amen.
O Maria, iyain kami ang makaplagan namo sa pag-usap ang ilusan sa kalipay. Makapatulong ka kami sa kasulbasin ng mundo sa hinang kahayag. Aron makapuyo kami sama kanino sa pagpaubos o kabalaan. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa amo ikamatay. Amen. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa amo ikamatay. Amen. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa amo ikamatay. Amen. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa amo ikamatay. Amen. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa amo ikamatay. Amen. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa amo ikamatay. Amen. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa amo ikamatay. Amen. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa amo ikamatay. Amen. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa amo ikamatay. Amen. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa amo ikamatay. Amen. Mainom sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko,
Diyos kung nagsakit tungod sa kasakit sa iyang pagbati. Tungod sa kasakit sa pagpanganak, kung dihay usa ka laing tilimaton na nagpakita sa kalangitan. Tanawa usa ka dakong dragon nga makulang, nga may 7 ka buok ulo o napulo ka buok sumay, o 7 ka buok pulong diha sa iyang mga ulo. Ang iyang ikong misapuko sa ikatulong kabahin sa mga bituon sa langit, kung sila ginapong nihinay bato sa ita. Huwag ang dragon may bato at ubangan sa babae. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inaay ka sa Diyos, iampo mo kami mga masasala, karon sa oras sa among namatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inaay ka sa Diyos, iampo mo kami mga masasala, karon sa oras sa among namatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inaay ka sa Diyos, iampo mo kami mga masasala, karon sa oras sa among namatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inaay ka sa Diyos, iampo mo kami mga
Kristo,